Dali nga girespondihan ni nakalabayng gabi sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Region 12. Kaabag ang BFP Malungon ang usa ka dakong truck nga kargado og kemikal nga nabalintong sa usa ka kurbada nga dalan sa National Highway sa Malungon, Sarangani Province. Pag-abot sa SRF team sa lugar, nagtukod og mga safety perimeter og nagpatuman dayon og mga containment operation aron makontrol ang pag-leak o pagtagas sa kemikal. Sumala sa driver, buot lang kini mo deliver og tangke apan pag-abot sa nahitabuan, kalit kini nawad-an og kontrola sa gimanihuan. Hinuon walay gikataho nga namatay o grabeng nasamdan o nabunog sa naasoy nga aksidente. Hinuon sa pagmonitor sa lugar, nanigurado nga dunay dekontaminasyon aron masiguro ang kaluwasan. Ana karon sa intundang ahensya ang truck ingon man ang driver. Tun-an pagmaayo sa mga otoridad kung doon na ba'y bayolasyon ang nasampit nga driver. Mga katropa o galing mo biyahe og long drive, siguraduhon nga naa sa kondisyon ang paglawas, ingon man dunay focus ang kaugalingon. Mag-Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.